Patay ang usa ka 16 anyos nga lalaki samtang kritikal ang inahan niini. Human gimartilyo ang ilang ulo samtang natulog sa ilang panimalay sa General Santos City. Ang sospek mismong anak sa inahan kinsa magulang sa namatayng biktima. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagkadugo na ang ulo ni ining 16 anyos nga lalaki samtang naggakos sa iyang unlan. Diyang girespondihan sa kapulisan sa ilang panimalay sa Zone 6 Barangay Fatima, General Santos City pasado alas 11 Domingo sa buntag. Samtang makita sa salog sa panimalay ang 53 anyos nga inahan niini nga nagkadugo sab ang ulo. Gidala ang mag-inahan sa ospital. Apan gideklarang dead on arrival ang lalaki samtang kritikal ang inahan. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayrang gibunalan og martilyo ang ulo sa mga biktima samtang natulog sa 30 anyos nga anak sa inahan kinsa magulang sa namatayang biktima ug nagpuyo ra sa maong balay. Gilayon kining giaresto sa kapulisan dihang wala na kini mieskapo og nagpundura sa ilang balay. Matud sa higala sa mga biktima, nakadungog matud pa sila og saba sa maong balay sayo sa buntag niadtong adlaw. Taod-taod gisuta nila kini og didto na nahibaw-an ang krimen. Kani siya bintana ni siya diri, denay bangko diha. Nikat-kat ko sa bangko, gisilip na ko. Diri nga portion ang iyahang anak. Nagagunit na lang siya og kaning unlan. So nagdagan ko, gipangita na ko ang iyahang kuya. Yung kuyang anak ko. Gisilip na ako dito sa pikas nga kwarto. Giana na ko siya. Pagtanaw na ko, nakita lang ako si kuyang gagunit siya og gamay nga murag libro. Then gaano siya na murag tulala siya ba. So ako naman kay sa kaano na ako kay gusto na kay buhi pa man si so naggawas ko kay mangayog rescue nga. Na-recover mismo sa crime scene ang martilyo nga gigamit sa mong sospek. Saysay sa sospek nga duna kunoy daotang espiritu nga misulod kaniya. Wala sab siya kunoy nahinumduman sa iyang gihimo. Kuan gyud sir, usgan gyud ang kuan sir. Ang kaning sa tanan sir bang may kuan sa kuha. Wala ko ka kuan, numdum ra. Wala naman tayo pangmuot. Sumala sa kapulisan, posibleng dunay problema sa panghuna-huna ang biktima. So based sa information natin sa mga kaanak ng suspect, may sakit sa utak yung minsan is lumalabas yung pag hindi kasi may maintenance. So baka hindi na nila na pansin na hindi pala ng maintenance. Sa karon ginaulat pa ang desisyon sa kabanay sa mga biktima kalabot sa insidente. Posible matud pa nga ipaubos sa rehabilitation ng sospek una mag-atubang sa tukmang kaso niini. Sa ngayon sinihintay natin yung kaanak nila kung ano ang gusto nilang gawin, kung papailan nila ng kaso or kasi may kahapon is may nagsabi din sa mga kaanak nila na baka iparehab na lang nila. Kauban si Gary Balantay og Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.